Kung naminaw mo sa unang pagbasa, nindot kay paminawon ang drama sa Ginoo giun sa taniya pag higugma gi luwas ta gikan sa kahugawan matud pa niya pag humagpanganak nato gilabay ratas uma nagkalbuhig ta nagkaduhi nagkabulit tas dugo niya iya dayong gipatubo hugaw kayo iyang gilimpyuhan iyang gibutangan og mga igsusulob hangtod gyud nga nahimong guwapa kayo nga reyna apan dihang nagwapa nagmaayo iya nasang gigamit ang iyang kagwapa aron mahimo siyang daotang babay nahimong matudpas atong ebanghelyo nahimong bigaon og iyang gidani ang tanang makagusto niya nga mutilaw niya. Adi mo karili? Ah, grabiha God. Di mo makarilit aning istorya ha? Oh, kawa din ninyo iayo. Kita, mga tao, ang nag-atima nato matag-adlaw 24/7 gamay sa kinagamyan o kinadak-an natong panginahanglan ang nag-atiman ang Ginoo. Pero sa dihang munindot na ta, magpakaginoo-ginoo dayon ta. Sama God anang kinsa may nagpatubo nimo ang Ginoo. Nakaroon ni tubo na ka, nanakay kwarta, nanakay kabtangan. Kinsa may tagiya na? Ang Ginoo o ikaw? Ginoo. Oh, inaot pa unta. Nga nung nangural man kasi mong balay? Kung ang Ginoo pa'y tagiya na? Nga nung di man ka magpasaka sa imong mga silingang way balay, mamahadlok kung kagmusood sila, kay basig kawaton ang imong mga butang, kung ang Ginoo pa'y tagiya na? Nga ang Ginoo nagsugo o man, pasudlas inyong balay ang way balay. Nga nung makigaway man kasi imong silingan, tungod lang anang ilang mga, sana diha, mga paglapas anang utlanan, paggamit anang imong luna nga way pananghid, kung ang Ginoo pa'y tagiya na, nga nasayod namang Ginoo sa ilang panginahanglan. Ano na siya? Duko-duko mo diya. Nga nung gasigi man kang pagwapa anang imong naong, pagwapo anang imong naong, nagpatato pa ka diha, siging patato, haron lang yun ma-attract ang tao nimo, pakulor anang buhok, ana, pat-injection anang ilong, apil pang unsa pa'y pang-injeksyonan diha. Haron lang yun, munindot ka kung ang Ginoo pa'y tag-iya nimo. Nga iyam kang gihimo, sumala sa iyang gusto. Oo, nasiya. Nga nung maningil pamangkaan ng utang, nga ang gahatag ni mong kwarta, ang Ginoo man, nga nung imo man ang paninglon, nga ang Ginoo may nagingon, kung kamo magpahulam, ayan na mo paningil og bayad. Lain naman mong tinanawan ako. O kining mga batasana nga akong gisulti, kanabang malimot nga ang Ginoo mo ay nag-atima na to, mao ni hinungdan nga nangabungkag ang kaminyoon. Matod pa sa atong unang pagbasa, bisag nahimo na kang daotang babay, dili ko makigbulag nimo, ingon ang Ginoo ha? Akong hinumduman ang akong saad ni atong dalaga pa ka, ni atong batanon pa ka, padayonon gito na ko, bisag luod na kay kagnaong. So ang Ginoo, di gusto anang buwag-buwag. Inunungay yun, way buwagay, hangtod mga matay. Niya, ang saman, mooyon mo na, dili. Kung ang imong asawa, bana ka, sige na ditong panglaki. Sa kinsa na lalaki makatilaw, apil pang pari usahay. Unya kanang unsa man? Moingon lang yapon ka, dili gyud ko makigbuwag nimo. Sus, bisan ka nitingali mga liminister ni aron dinhi, but lang. Ingon siya suluha di pa der. Di na nako mahimo. Amo na na nalimot naman ta nga ang Ginoo maoy nag-atima nato. Siya mo'y naghatag nato nining tanan. Nakita hugaw ra gid ta.
iglalabay ra gid ta, mura ra gid tag basura kun wap agita alimahis Ginoo ug maunay mensahe sa Ginoo sa katauhan sa Israel. Ako mong gipili, gitagaan ta mog mga hari sama ni David aron mo sikat mog maayo. Pansadihang nasikat na mugmayong ang tanang tao, ning daig na ninyo, purti na noon ninyong pag-abusar na rin ako. Ako sa una, kargador, mangunguling, maglisod og kaon, katulos o sa kaadlaw, ang sudaan pa nako, kasagaran, luya og asin. Labi na itong nag-eskwela pa ko sa high school o sa college. Karon, unsa naman ko? Purti ng daghanang mupakaon. Oh, sige, pangimbitar. Nya musulti lang tagamay. Nindot sa tatong na, oh, sige pa rin, akong kuwaon, akong kuwaon. Unsa pa man pa rin, unsa pa may kuwang kasi mong labi. Ay, okay na kaya, pero lami ang tatong litson na. Oh, sige pa rin, akong kuwaon. Nakatuntang gusok. Ay, ito ang gusok pa rin, kuwaon akong gusok. Sus, ang nialagad, ang nag-imbitar, pag yun, kaon. Nakusos, huwag akos una, huwag. Nagpabilin pa ko ato akong pagkabangunguling, katong akong pagkamamuto sa igmangga, luspad ka ignaong, daot pagyugayo, murag adik. Kanikang tawhana nga halangdon ka igbalay, halangdon ka igkahimtang, ingon ani ka ang iyang pag-alagad nako. Nyaningon din ko Ginoo, dili jud ko takos ani. Ang iyang pag-alagad nako, mao ang iyang pag-alagad diha nimo, pwede ko nimong patyon. I-appeal ni siya. Kay nag-alagad na siya. Okay, di ka mamatay ng kaon na hasta tanang litson ihatag ni mo. Patay ka, eh. Tungod ko numay sa pagpangga. Pero ang akong gibuhat karon, sige ko o paningkamot nga di unta ko malimot na kunwap ay Ginoo, dili ko mahimong ingon ani karon, di ko mahimong Fadersiano. Habi tanang na nagpatambag na ko, Fader, ang ako bang pamilya, gisigihan mag-persecute aning iyang igsoon, lutuson mag-imigmayo, Father, hapit tanan namong buhaton, koreksyonan, hapit tanan namong gamiton, ngayota, ang kunon man. Sama ni Father, unsay akong buhaton, ako, sige lang, hatag lang. Ang kunon nila, imong kadang iyong uma, hatag. Ngayon, humani mong hatag, mahilom na, mahilom. Mangita na sa naglaing ang kunon nun. Sura ang kunon, ganaan ang inyong gipuyan, ay, hatag. Mahilong sana. So niya kami pa din, ako, alakaw. Kisa pa may mugukod ninyo kung naanalang mo gahigda sa kilid sa dahan. Kinsa pa may magsigig lutos ninyo kung wa na mo'y balay, wa na mo'y gikaon. Niya, sige lang, hatag lang. Kinsa pa, mamatay mo sa miyan na pa din. At kinsa masedili, mamatay. Hasta to siyang nagsigig ilog sa inyong yuta, mamatay mang gihapon to. Nakaroon. Hain mang kamatayo na ang nindot, kanang gasigi kag pangilog o kanang sigi kag panghatag. Kusga. Kanang siging panghatag. O mo na giingon ni Kristo, ayaw gyud pakigbulag sa imong asawa. Kung manglaki siya, papalakiha lang. Kung ang imong bana mamabay, hatagi gigayon. Hangtod mamatay ka. Akatusan sila, mga matay mang puto. Ngayon, nag-abotan ninyo dito sa langit. Kinsa may malangit? Pangutan alang ang Ginoo. Si San Maximiliano mihatag siyang kinabuhi para sa uban nga wa gani kayo makaila niya ug wa sad siya makaila. Pero ang iyang punto mao kini. Mas maayo pag ako'y mamatay kaysa ang laing tao mao'y mamatay. Kaysa akong pagpakamatay, naghimo ko sa buhat sa gugma. Apan kung mulikay ko sa kamatayon, posible na ako na'y mupatay. Kanya kung mupatay ko, ang kasuko mo'y akong gigamit. Namatod pa niya, anger is not a creative force. Ang kasuko, dili na makabuhi nga kusog. Love is the creative power. Ang gugma maoy makabuhi na gahom. Kusmod na kaibog mga naong, sige nga rin na manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Naigsuon ang atong Ginoong Dios kanunay nga mainitong naminaw o nahigugma kanato
atong ipadangat kaniya ang atong panginahanglan ug muingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang pagtulunan sa simbahang Katoliko may tungod sa kaminyoon dunggon ug masabtan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami.